Hello mga mami, ako si Adim nga nagpuyo sa Bantayan Island. May siyam ko ka mga anak. For today's video, magluto kita banana cake. Kay anak ako'y mga bisita karon sila ni Sister Cherilyn og mga pag-umangkon sa akong bana. Ug inanion ni siya pagluto, dali lang mag-andam kitay harina, baking powder, baking soda, asin, idibol, itlog, maskubado ug sentral. Sunod evaporated milk with vinegar ug lakatan nga saging. Para sa procedure, aton ni unahon pag-mash ang saging, aton gid ni dugmukon pag-ayo para nindot ang resulta sa aton banana cake. Butangan sad nato og vanilla. Ug pagkahuman aton ni ihalo ang nahibilin nga mga ingredients. Ug amo ni ang harina, baking powder, baking soda, asin, idibol, itlog, maskubado, sentral, sunod evaporated milk with vinegar. Ato ni i-mix ang tanan ingredients. Pagkahuman ang tanan, ato siyang isulod sa loaf pan. For toppings, ang iban mo gamit sang mani, pero ang ako choco chips ni siya. Optional lang ni siya guys ang choco chips. Pwede ra gid gihapon man ni. Og sungon sa inyong ganahan, pwede ra kaayo. Ug atong i-preheat ang oven og 15 minutes. Moinit na gani ang oven, lutuon na. Aton lutuon ang mixture for 30 to 45 minutes. Pahinayan lang nato ang oven para dili mapaig. Samtang nagpreheat kita sa oven, ako sa silang gipapili sa akong mga ukay-ukay nga mga pinalit. Ug lingaw kaayo sila nga namili. Sa wakas, luto na aton banana cake. Mga ano ta? Ug shout out ko sa tanan nga nag-like ug nag-share ug nag-follow sa akong video. Ug diri na lang kuto. Bye. Kami kayo.